Pakasal ra ba ko mangita og ninong ani? Sam ta makitag ninong ani. Ugma ra gyud adlaw akong kasal. Uy, pre. Okay na ang duwang taon. Tama kayo ba kay ugmang adlaw kasal nako? Imbitaron ta mo kay wala pag giminong ba. Okay, wa pag giminabuhat ninong. Ikaw may ninong sa kong asawa unya. Ikaw ang ninong nako, siyempre. Pistol. Okay kayo. Magkalang utang ka ng formal attire na ato wala umaki. Kasal nako. Wa. Sige. Salamat. One day later. Matay kini ninungan ni murag mao man ni kakamang siyang asawa. Duda ko ani ba. Karon magsugod nato ang kinasal. What? Ang atong kinasal nga mao si Armanda ug si David, lalaki. Uyon ka nga iyang bana? Oo, padre. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawato na lang padre para wala na yung mga amang. Lalaki. Timan-i ang balaod sa simbahan ha. Dili iuli ug dili ilisan labi na ug dili dugangan. Uyon ka ba niya na? Uyon padre. Ikaw babae, uyon ka nga iyang asawa? Sige. Basta permit kita. Oo, padre. Babae, dawaton ba nimo siya nga imong mabana? Oo, padre. Babae, timan-i sad ang balaod sa simbahan ha. Dili iuli ug dili ilisan, labi na ug dili dugangan. Oo, padre. Ang mga ninong ibugkos na ang higot silang liog diha. Usa matapos ang kasal, kiss the bride. Pwede pulisuran din na, may hikot na eh. Ayaw, di ma!